Salamat Ginoo ni kinabuhi Lord God nga nagpasimog na kanimo. Salamat o Dios nga bisan sa iyang pagkahimugso hangtod karon Ginoo. Nagapabilin ikaw nga maayo kaayo sa iyang kinabuhi. Nagapaila ikaw nga ikaw ay ang Dios nga nagatiman kaniya Ginoo. Imong gibuli ang panani ang mga panginahanglanon. Salamat Ginoo sa iyang ginikanan nga nagapadako kaniya Lord God ang puno ang sa pagmahal Ginoo. Salamat o Dios nga padayon ikaw Ginoo magatipig sa kinabuhi ni friends. Kaming tanan o Dios nga niya karon hindi mga kamot nga among gilihan sa kaniya, di mailan kini nga ikaw labas tanan ang kamot nimo, taas ang imong kamot sa pagtuyhod Ginoo kang friends sa pagpanalangin kaniya. Panalangin physical Ginoo para nimo sa tagaan ubay panlawas, panalangin spiritual o Dios. Salamat Ginoo nga magdako siya nga mga langad kanimo. Panalangin material ug tanan Ginoo financial Lord. Salamat sa imong pagbuo Ginoo sa tanan o Dios nga mga panalangin sa kinabuhi ni friends financially Lord. Salamat Ginoo sa pagtagbo nimo niini. Kaming tanan o Dios nagapasalamat. Salamat Ginoo nga si friends Lord God nga kini nga kinabuhi Ginoo iya jud kini ipangalagad kanimo. Dalayon ikaw Dios sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa panalangin Ginoo. Salamat Lord God nga Dios ikaw nga maoy hatag og mga tinguha o Dios sa kinabuhi ni friends ug labi na sa ginikanan. Gidayeg ka namo gipasalamatan sa tanan. Lord, salamat sa among fellowship sa pagkaon. Salamat Ginoo sa imong pagtagbo niini. Salamat Lord sa mga instrumento, sa mga kamot Ginoo nga imong gamit Lord ikaw magabalik kanila sa mga pinipilog ng mga panalangin. Samtang amo kini pagasalong-salungan Ginoo ihatag ang kalipay Lord. Ma-enjoy namo Ginoo kini nga mga pagkaon Lord. Kay imo kini gi-provide Ginoo. Salamat Lord God nga. Ug tanan o Dios sa dihang i-partake namo kini makahatag kini kusog kabasog sa imong paglawas. Dalaygon ikaw sa walay katapusan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday. Dari mo mga ninong. Kaya mga pre. Latos. Parang Mga pre.